Good morning guys! Saan yata sa guys? Ipanibawang yung tuwaning atong drama nga mga kalaga pa mo. But, wasa tayo pa shoutout karon kay naata karon sa San Pedro. Ayan, nakita nyo guys. Suro na po ko daya kay gisugo ko. So, siguro masulot na daya para pa ito clip fan. Mga tanas at ako na ba sila clip fan sa sitio. Sir, na may clip fan daya? Oo. Okay. Ano ba? Okay, so mga itatag clip fan dria guys. Mura po na tutuyo dria guys. Clip fan. Okay. So mga mahapit na po ta dria. So may hapit na ito. Chinelas. Dami na chinelas sa balay. So hindi na ko na kailangan dirita sa clip fan. Ano po ni pagkalaga ni Aisa. Anyway, sa mga diganan umati sa atong pa-intro. Okay, fast forward na lang ko sa atong video guys. Kaya sa karon. And magpalit sa tag clip fan. So as you can see guys, di na siya clip fan. Mga panakadri sila. Ganda. Alam, dito sila. Mga pa ko guys, naraday diri ang clip fan. Okay, nara. So makikita ta diri sa laing-laing presyo. Starting from 399. Oh my god. 399. Sakit kayo sa bulsa. So na ito 50. Again, sa madigan mamati sa pa-intro. Fast forward ko guys, may estimated time. 5 minutes ang minimum, then the maximum will be 9 minutes na yung side yun, magtantag 9 minutes. Labi na ko matataas ang atong istorya. So, diyan sa tagay kay Raulo ko, nagalitan na. Okay, dito sa saga. Pero din ako na yung party guys. As, alam mo, wala akong ipagita gito sa sala. Kaso, dito pwede yung partly okay, biyahe pan, mabuak. Sayang kaya itong kwarta. So, dito ta sa flip fan. Kamay gamit. So, ayan, mga stand fan nila. Okay, so ilang mga extension, kailangan na to ng extension gito pero makikonek na ta guys para di na ta mo gasto kwarta no. So naglibog ko unsa paliton ako dira guys. Clip pa na gani naglibog pa no. Mas nindot nang isa ra ka buok para di na ta maglibog pili. Kaya daghan kayo maglibog no ko kaning gamay bag kuan. Pako or kaning dako na lang siguro para mas dako hangin. Pero almost 300 po siya guys. Grabe sakit sa bulsa kay. Pero sige Gora. Okay, so nakapili na ako guys. 259 na akong ipili. Dapat katulong almost 300 piso na lang dito ang hapak para 300 na siya. Kaso lang matod pa. Parihara ko na siya. So kanina, 7 watch rig ni katong isa na almost 300 is 12 watch. So kaya na ako. Okay guys, so nakapalit na ta. Diretso na po ta sa laing area. Dito na po ta sa laing isugo ni Papa. Okay, so mapagtas-baktas na po diri mangita taon sa kaayuhan sa gawas. Oh my god, ibo kayo sa may plata. Rog na ay live band pero di na ta mo join kay wala pa na kuno. So naghunahon ako guys, mapait pero pa kog SIM, di na sure ko magpait og SIM guys. So ikay daga na kay ko SIM, sayang ra. Sayang kay akong sitin tao, pait ra gyapon ko. Ako nang sitin tay patanan ko na pad. So ako no. So ayan, layo pa itong Bactasunon, maday na siya ang San Pedro, Plaza sa San Pedro, ulit kay Dragos paggabi. Nadara mga event. Ayan naman dito. Ngayon, diri mabuta ni Naong, taas yung Bactasunon, pero magkapakog magkerohan. Sabi mo, dahil palito na ko diri, ah. Muna na ikaroon yung sa taas yung Bactasunon. Kaya ang akong paliton is ang, kuha naman lang ni Papa, be. Ano naman sana ako ang sila na ako palito. Oh my god guys, nakalimot dyan ko unsa to akong mga palito nun. Papay, kadiraron. Kanira dyan ako na hinamduman. Halaka inghog. Ayaw paging ano. Okay ka, pero ba dyan balik dari. Sayang kasi pamasahe. 30 ang pamasahe guys ay sa kana. No, bakal part upod na. Ang namagod sa akong utak guys, no, kay ang kuhan. Tawag ganing ang... nasa akong utak ay okay yan. Buong ganing nakalimutan dyan na ako. Sa palito dari ang clip pa, nakapalit na po. Ang saka to, ay, ang kuan, bukas. Oh, halaka. Halaka. Agoy. Nakalimot dito. So, ano lang na ako nilang kasi ang importante. Halaka. Sa grabe dyan akong limutan guys. Nakuha na dito sa mindset. Nakalimot dyan kung si palitan ako. Oh my God. Okay, go with the flow lang yapon no. Nakalimot jud ko si paliton ako diri wala kay lagan kayo na nakalimot ko si paliton. Okay, ang ko din paliton diri guys sa mga konsumo. Ang sudan katong isda nga barilis. Okay, nakainomdom na ko. My god, hapit jud ko nakalimot. Okay. Continue lang yapon.
Oo, kapoy magbaktahan. Kapoy yun. Kaya ako naniwang na ko guys. Kaya mas kaya sinsing niluag na sa ko ang si kamot. Naniwang dito siguro ko guys. Siguro nawadan kong fat. Kaming ka na namawas-bawasan ng fat. Kaya ako sinsing pag akong galiton, matanggal na. Tao na di matanggal. Karon din ako. Luag na kasi sa ako. Wala ka din ha. My favorite donut. Pero karon guys, magligay tamis kay. Ako, pag mukha ko tamis mo, sakit akong tiil. O di ko katulog. What the heck? Charis. Ano ko nung naka-bad words no? Oh my gosh. Feel na ko kay hapit na ko guys sa okay yan. Just continue lang kita. Just continue to walking. Just walking lang. Continue to walk lang yapon ta. Kaya hapit na dito sa okay yan. Kasi pag abot ako sa okay yan, makalimot na pag sa akong toyo. Patay ka diba? You alone. Even I've never needed anyone before. I live my life. Okay, so dili na ko bet karon diri ha. Bigas ta guys. So isa po dili na ko paganahan guys ang ilahang milk tea. Tungod kay tulo 100 siya pero karon di na kay ko mapalit no kay magsakit na akong gilid ngano kahana. So wala to ni fight ana. So ayan, pwede niya. Tulo 100 man na siya. Tulo 100. So labay lang sa tadira kay bro di surrender na atong kidney. Samtang kaya pa na, kaya na nato. Uy, ginakalisod na magkasakit ka rin. Katawanan mo niya. Ay, wag ganin na go. Sige, go, Ra. Sabay tani ko. Yan, ha. Sige, go. Total, naganda kasukan. Okay, dito po. Bagsak pro siya pa na dala. Pero dili ko hilig na mangukay. Dito, dyan ko guys, mangukay sa tag. Tag 5 na lang. Dito, dyan ko ganahan mangukay. Which is, ito patasap na ha. Continue lang yung pagpaklas. So, para di guys, ang ilahang Big Bang, darami daga, anaan, pag gusto na mo, relax na yan. Big Bang. Dara ko taganaan, kana maglago gabi, ginawa ko laganers. Karon mo kalag na dira, karon na pagkabalikan. Maulang po tayo tagay man. Okay, so happy na po na ko guys nakita ang mga okay-okayan and I feeling so excited about it. Mukha naman ta. Ayan, nakita nyo guys, lagay ng okay. Ito ada pita. So try na to guys mga okay. Kung nabate magustuhan. Kung na, di go. So nakita din mga panting barato. Try na to guys kung natin magustuhan. Kung na, i-grab na nato. Sayang po guys, barato na kaya. Okay, so taas na itong pa-intro guys. Ano yan na guys, ano yung sumpay na ito dyan mga kalag na po nga. Just keep on listening guys. Dawata kini, og panginom ka mga tanan, kika ni ini. Kay kini, maong kalis sa akong dugo. Ambigan! Ambig! Ayaw ninyo iuli ang balaan ko pa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usaon na to iniron? Asa man na to ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na to ton, ato na to ihatag niya! Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kun dili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. O karo mga higalan ni ang sumpay na to sugilanon, mga kalag nga bunguton. Uy, to na. Mitawag na sila ton. Oh, come on. Tumaga na Yunis. Oh, come on. Hello, Magda. Unsa na? Come on. Hay na mo dapit karon Luis. Ni Ami mitagos sa mga
kakahuyan. Luyog yun sa kumbinto. Di mi makaduol diha tungod kay namoy dagang sakop ni Bilhor nga nagsigig bahas-bahas palibot. Oh, come on. Luis, paminaw. Oo, sige. Sulti lang kay naminaw ko. Oh, come on. Ayaw mo pagbiya diha ha. Timingan ninyo nga mamahawa na diha ang mga sakop ni Belhor. Ha? Mamahawa? Oh, come on. mamahawa na sila diha. Pero nganong nakaingon man ka nga mamahawa na sila? Nakasiguro di ka? Oh, come on. Basta lagi mo pahawa na lagi na sila. Ngano lagi? Unag di na mamahawa. Nga, gipanglamok na ba mi din he? Oh, come on. Ay na lang kung pagdaghan pa pangutan na Luis. Basta kay paabot lang mo diha. Kung mapahawa na ganit na sila, so dayon mo dinhi kay amo ding ablihan ang pultahan sa luyo ha. Tampara gudo na Magda. Oh, Basta come on. basta mauna to. Oy, Magda! Magda! Oy! Oh, come on. Buam ni bayhana eh. Oh, may klarong musulti. Unsa may pong niya is? Oh, come on. Papabuton na kuno ta din hangtod nga mamahawa na sila diha. Unya kun makigayon na ta, mudali dayon kuno ta og sudi ha sa pultahan kay ablihan na kuno tay dayon nila. Oh, come on. Ha? Unya ganun sama na sila mamahawa. Iin, Usin! ambot nila. Pastilan. Unya, sunod simana pa na sila mupahawa. Baut na tagdugo ining dapita. Ha? Kusog na ba kayo musuyop og dugo ang mga lamok din eh? Aw, kuno sa ganin eh. May manog mamalik lang yata sa agiton. Oh, come on. Tawagi ko na ko sa bes. Klaruhan kon hangtod ka no sa ata magpaabot din eh. Lain kayong tilimad doon sa langit. Ug dawa mahimuot nako ang dagway sa palibot. Ngano? Ngano, Dakor? Dulo ay duha sa tumasakop na naigo sa kilat. Usa! Duha yun! Uagaw. Naigo sila tungod diha sa tong gate. Og diha-diha nasunog yun ang ilang malawas ug namatay. Daan pa ko. Sakto gyud ko sa akong katahap. Ngilad gyud ang tilimad doon. Agaon, usay buti masabuti ni agaw. Mauli akong giingon. Pero, kalma. Kalma lang, Dakor. Ayaw pa hibaw ang atong mga sakop sa kong gisulti nimo. Wala ni kaso. Masulba na nato kining umaabot na tong mga pagsuway. Matuman agaw. Kusog ka sa tong kilata tong ay. Mura man og nahugno ang kalibutan. Wala to is. False alarm na to. Oh, come on. Kuya, hinoon og abtan taguan nini. Wala ba manawag og usab si Magda? Mamalik lang siguro to sa agi ni oy. Sabuton talang unya Mayo. Atong sabutag Mayo aron. Mahatag gid nato ang kupa. Oh, come on. Uy, hala. Yun na, ton. Tarawa, ton. Oh, come on. Uy! Hala! Hala! Nanaga magkalit ang nagbantay is! Anong nagdinagay na sila? Oh, come on. Tanda! Pastilan! Nadlog siguro sa dugdog o kilat! Oh, makahigayo na tayo ni Ton. Tuna, Ton. Pagbantay kay Aron, magkaso na tayo dito sa kumbinto. Oh, come on. Brum, brum! Nakaapigit mo na naman tutot. Delays! Abanti na ta! Samtang wanay taos luyo! Oh, Abanti! come on. Tana, Ton, dali, Ton. Lingkod. Lingkod mo, Tonyo, Luis. Oh, salamat, Dre. Oh, come on. Thank you! Maayo kay nakasud gid mo Luis. Oh, bitaw. Pero, naibong ni, kung anong naglumba to sila panagan pa yung husdan. Oh, come on. Basig tungod tos dugdog o kilat! Dili na mo hinungdan Tonyo. Ngano man dito sila? Tutut! Ngano to dahi nga nagdinagan na iman? Hay na, unya na ta mag-iskot ana uy. Kay si Padre Simundo na isulti nato. Dre. Kuan. Tonyo. Luis. Nalipay kay kung naabot mo karon din eh. Oh, Dre, oh, come on.
Hasta sabi, pirti na mong lipaya kay niya na dre. Niya na gyud sa mo mga kamot ang dugay na natong gipangita. Nalipay kay ko ni Ana, Luis. Ton, ihatag na ng kupang hana sa suot punti. Kunitri. Dara. Oh, come Dara on. kupa, dre. W. Wow! Wala ang kupa. Unsa may ditabo ninyo, ha? Nganong inyo magbibiyahan si Bahan? Boss, na namin importanteng isulti ni Lord Bilhor. Ayaw yung sa muka nga tuwagaon. Ni pahuway na siya. Kausa ba mo, ha? Unsa may ditabo ninyo? Nga mura mo gahol migisan. Akuan, boss, murag doon ay mga dutang espiritu nga miabog na mo dito gawas sa simbahan. Ba? Unsa na ito espiritu? Kilo boss. Pirti ka na mong kuyawa, boss. Kami yung tanan. Murag dunay. Dunay nang hikap na mo. Tinunto! Oh, kami magkuyawa, boss. Murag tawag ka ito napita, boss. Ayaw mo patagka og yawit ang iyong baba, ha? O kinahanglan nga di niyo pabaon si Lord Bilhor yan, ha? Sila, balik na mo sa pisto hangtod nga maabot ang mupuli ninyo. Oh, pero boss, Ayaw na watag yung kinanggaw ang trungan, ha? Buhata yung trabaho og ayaw pabuta nga ako'y maglagot og musirot ninyo. Dako nga akong pasalamat ninyo, Luis. Tunyo, tungod sa inyong ibuhat. Ang Diyos sa langit, nahimuot sa inyong balaanong kaisog o pagbuhat sa husto nga desisyon. Oh, come on. Pastilan, Dre. Kung naibaw pa lang ka sa sinugdanan nga ang simbahan yun ay ang tag-iya ini. Kung naibaw pa lang, di ba? Kami day. Mawanay, giuli ng tanin ng mudayon ninyo. Wala sa payan, Luis. Ang mahinungdanon nga nahibalik na gyud ang balaang kupas sa tinud-anay niyang pinuyanan. Nga mao ang iyang simbahan, nagitukod, sukad pa gyud kaniadto. Salamat sa sa imong mga bulawanong tambag, dre. Kay kung di pa sa tungod nimo, ala tingali, amo na ning nahatag ni Bilhor. Balaan kining inyong gibuhat. Yudi. Unsa yun eh? Kunya, Dre. Oh, come on. Nana mo ginang kupa, Dre. Maya mo ba nga matambalan namin mo? Andam ka na ba nga mo kumpisal sa imong mga sa? Kwan, oh, come on. Uy, Luis, pamalandong una. Hinuktuki una tong imong mga saka ni Adto. Ayaw pagtali-tali. Kay di ba yan na mahimo nga dali-dalion nimo ang imong pagkumpisal? Biyay. Sige, biyay. Bitaw isa. Bakit? Ug man lang pangumpisad kay gabi naman ron. Pamalandong una sa imong mga sa. Oh, come on. Usaha mo na ko pagpamalandong ton. Pipip. Kuan kining ani ni maginulsol gud na kasi imong mga sa. Nulsol una. Ayaw ka bala ka, Luis. Katagan ti ka og guide nga imong mabasa aron nga imong sundon ang husto nga pagpamalandong sa imong mga sa. Oh, come on. Salamat, Dre. Agaw! oh, din ka magikan, Rekor. Nagunitol kong gikan sa tumasako pagaw. Nagmonitor. Pero unsa ba kining balita nga akong nadungog? Nga doon naman ko nagikadukan ang imong mga sakop dito sa simbahan. Kuan, oo, agaw. Maunay gisulti na nako gabi. Wala ka na mo tugawa tungod kay naibaw ming ipahuway na kaya agaw. Wa ko makatuog hangtod karong mga orasa. Pasensya kayo ka agaw. Unsa ba ang imong gikahadlukan dito, ha? Kuan agaw. Mura kunog dunay muabog nila dito. Oh. Mura kunog dunay mga dautang espiritu nga muhikap nila o mamugnaw kuno ang ilang pamati. Unsa? Mao ko ilang kadlukan dito agaw. O karon pa kuno sila makasinati og gigulianan. Mao ba? O agaw. Bueno, tapuka ang ato mga tao ug adto na to si Padre Simon. Karon madayon agaw. Karon na yun, ora mismo. Tanahon tag tinuod ba ng inyong gipanulti? Og tanahon ta, og doon na ba'y laing espiritu nga makapugong nako dito. Karon madayon agaw. Karon na yun, ora mismo. Tanahon tag tinuod ba ng inyong gipanulti? Og tanahon ta, og doon na ba'y laing espiritu nga makapugong nako dito.
Pastilan ton. Wa ko kasabot sa akong gibati ron. Oh, come on. Kinaunsa day ka? Wa ka matikod gabi eh. Nga pagsuod yun nato sa kumbinto, murag nakatimaho ta og kahumot, suod sa palibot. Unya murag di masabot ang kalipay nga akong gibati. Oh, come on. Isay. Si Isay. Siyempre is. Tuwangan. Magkatimaw yung tagkahumot kay naaman na sila si Daday ug si Magda. Ha? Mga humot baya kaya ng atong mga asawa. Di na mo gipasabot na ko ton. Natural na ng ilang kahumot. Basta, wala lagi ka nang doon ako yung timahuan nga murag lahi gyud. Murag, kadto pa ko nakasinati atong humuta. Abot lang ka kung nakatimaho, basal ka. Oh, come on. Ang akong natimuan is, ha? Ang akong natimahuan, si Daday Ragyod, gimingaw na kay ko sa kong asawa. Bida siya ni mo to, eh. Lahi na yun ang imong ipasabot na. Bitaw isa, oy. Unya, ug sa naman, andam naman kakang magumpisal ron. Oh, come on. Andam na ko ton. Pero ang pangutana, maulian na baka tao niya initon. Tong istoryahon sa Padre Simon no usab, para matagan tagtambag nga husto gyud. Oh, sige, larga. Ato na to sa Padre Simon. Di na ko makapaabot pa nga maulian na ta sa atong normal nga kahintang ton. Oh, come on. Wa di ay mananghid ni mo kagabi si Kuradre. Wa man. Karon ako may bawo nga mipahawa na gyud siya dinhi sa himpit. Ang gisulti niya nako gabi Dre, nga mananghid kuno siya di mo kay gusto siyang maglikay na kuno sa mga istorya dinhi. Ay, batay mahimo kun mao ka na iyang desisyon. Pero ang kailan sa punta nga mananghid siya ni Mugtarong. Wanay kaso na ko, Lourdes. Ang tanan nga gustong mga laga dinhi, bukas nga tupultahan alang nila. Og sa katungwa na makauyon, ato silang iampo nga unta. Magkaplagan nila ang bukasyon sa ilang kinabuhi. Naanugnan baya kaayo ko ni Kuradre. Tukay na magkuto siyang biserbisyo dinhi. Nasipiyat lang cute siya. Ato siyang iapil sa ato mga pag-ampo. Bueno, Lourdes. Pebawa sila si Biloy o Norman nga ipabagdeng ang kampana kay magpahigayon taog Santos nga misa karong mga alas 10. Pero Dre, Miyerkules man ron. Di ba gabi ang imong misa? Sugod karon, Lourdes. Buntag o gabi kada adlaw, aduna ta ipahigayon nga misa. Sige Dre. Ako silang pahibawon. Good morning, Dre. Oh, come on. Oh, Lois. Good Tonyo. morning, Dre. Unsa man nangaon na mo? Man na, Dre. Oh, come on. Kuan, Dre, kanang andam na day kayo ko nga mangumpisal, Dre. Oh, come on. Oh. maayo kun mao kana, Lois. Maayo kayo. Pero, Dre, bahin ba sa among kahimtang ba? Hmm? Sa among kahimtang, iniguman ba na ako kumpisal? Mauli anang si Tonyo sa among kahimtang, Dre. Oh, come on. Kuan. Magagi pa mo og hataas nga proseso, Lois. Tonyo. Doon natay deliverance nga pagahimon. Dili diha dayon muguwa ang mga daotang espiritu nga nagkupot sa inyong mga kalag. Daotang espiritu gid ang nisod sa akong lawas, Dre. Way laing naghimo ni Tonyo. Ang mga kulto nga iya sa demonyo. Busa kinahanglan nga ato sila mapilde o panansab sa atong dakong pagtuo o pag-ampo kaniya. Oh, salamat kayo, Dre. Oh, come on. Andam na kami nga masulbad na ni Dre. Oh, come on. Bueno, sige. Samtang dili pa kita magsugod sa atong santos nga misa, ato nang sugnan ang pagkumpisal. Adre, Oh, Norman, unsa na? nasa spilhor ang iya masakop. Unsa? Ala. Niya sila. Oh, come on, yes Luis, sila. Tonyo, pabuta ko ninyo dito sa Adoration Chapel. Pero Dre, basi kung saan kanila ni Bilhor. Ayaw mo kadlok. Ako rin mahibaw din eh. Oh, come on. Sige, Dre. Taraton. Agaw na.
Nakatimaw ka sa palibot doon din simbahan. Murag lain kayo baho. Na ay katingalahan nga gibuhat ni mga tauhan na dinhi. Usa ba nakaw? Mo padayo ta og suod. Tara, manood ta. Agaw. Di ba da? Pwerte yung baho ah. Di ba sabot ang kabaho? Dili lang mo. Ako rin mo suod. Kusgan kayong palibot. Murag dunay pwersa nga nagpugong nako. Ngano man ka ni? Bahala na. Agwantahon ako ang baho. Isog kayong baho sa suod din ng simbahan na. Mupadayon ko. Oh, come on. Di ta pagawason ni Padre Simon kay Naslas Bilhor. Manghasi sa sila dinhi. Hain ba nas Belhor? Bakit ang paruson ko na? Pistay, yung dakay na yung tingog na, delikado. Ha? Wa ko mahadlok anak niya. Yaw lagi tao nung sigsaba, kay badunggan ta. Oh, come on. Relax lang mo, day. Magda. Hala, unya, unsaon man ini ron. Basig hilap-hilaptan si Padre Simon. Ay, nga mahadlok man ta, uy. Nga ato man yung teritoryo. Tana, ato sila ato bangon. Kinahanglan nga matabangan ato si Padre Simon. Bisay, Si Pisay. bangag sa ilong. Wangay. Nakubukot ito'y. Ayaw lagi, day. Ayaw, day. Uy, Tonyo, ayaw ra ko kukupte. Ayaw, day. Kung kamo ba nahadlok mo, o sige. Ako may makigharong nila ni Belhor. Mukuyog ko, day. O sige, Magda, tana. Patay. Tis, usaw mo na to ron ini. Basta lang isuga sa daan na yung asawa, oy. Mao lagi, di pa pukong. Tara, ton. Atos lang sundan. Timay mo nga atos lang pasagdan. Oh, come on. Unsa ba kini imong kabuang nga gihimo din ni Padre Simon? Kay ano man di ay, Bilhor. Wa ko'y daotang ibuhat. Ayaw kong tinutuhi. Baho kay imong palibot. Pero wa man ko'y natimaw. Wa kagyod mausab, Simon. Pulos tinunto ang imong mga kabuang din Bilhor, kung pakiglalis lang ang imong tuyo dinhi, pasensya na kayo ka. Wa ko'y panahon aron makiglantugi nimo. Tugan ni Kus tinuod, Simon. Nahuptan na ba nimo ang balaang kupa? Wa ko masayod sa imong mga gipanulti. Ayaw pumakak, Simon! Ha? Kita ka? Ha? Kita tani akong gida? Utang buot, Bilhor. Ayaw intaw nagbuhata dinhi. Maayo nang magkasinabot kita, Simon. Dugay na kay kung nagpailob nimo. Busa! Kung naan magay nimo ang akong kupa karon, iuli na din ako. Padre. Uy! Ni agiday dinhi ang imo mga prinsesa, Simon. Unsay mong toyo din ni Belhor? Hain sila si Luis og Tonyo. Narabay, Bilor. Pinip. Daan pa ko. Huwag yung ko masipyat. Ha! Congratulations, Padre Simon, sa imong pagkabakakon. Howd kagyod kalimbungan. Parts, Bilor. Ayaw na buhata din ni Parts. May sagrado kayo ng napita. Sagrado. Ha? Okay, angay nga. Magdadin ni pistola. Parts. Taon sa taon sa simbahan ba? Parts. Kinsa man mo nga mamandar na ako, ha? Gusto mo? Nga kamoy akong unahon! Up. OPS. Unsay office? Ops. Tanong. Pilar, relax lang. Ha? Huwag man makig-away ni mo. Come on. Bitaw, Belhor. Isog magkaka. Ayaw palabang pistola. Kung gusto kag sumbagay, naamas Luis, oh. Ayaw ko lang yung bugal-bugal eh! Masuway mo ron! Dre, unsa may kasulti na to ani? Tingure. Bilhor, Na. paminaw.
Muangyo lang ko. Utang buot. Punungan na to kinang isyuha. Di na mahitabo, Simon! Kay hangtod karon, wa ninyo mauli na ako ang kupa. Busa! Kinahanglan nga inyo kani uli karon dayon diri na ako. Bilhor! Oh, come on. Doon na lang hangyo ni mo. Unsa man? Kuan ba? Para mong niya yung nanglan no? Kupa no? O kupa. Oh, ano masulbad na taba? Ha? Ay, kabala ka. Pila man kakupa yung mong gusto nga presa to. Usa. Usa? Ay. Ha? Ayoko bilangin istorya, ha? Oh, tinarong bitaw ni nga ako. Oh, come on. Din lang gud na nato gugton gud. Sayo naman kayo ni Sulbaron kining siyuha, ha? Oh. Lisod man gud kaayo nga mangangkon kas butang nga di imo, ha? Bito, hol. Ang kanang, hor, atagan lang ka na magdagang kupa. Kung gusto yung kagparehas ato, kung gusto ka kanang, mas nindot pa yun ato. Kanang, San! Ihatag yun dili! Ha? Hor. Oh, come on. Ay, ala pa ni hor. oh, it's. Hor. Ayaw lang gud ni Dak aning isyong hataon. Oy, istorya lang ni nato, hor. Ipanta mo, ha? Ha? Katulong ako to. Ha? Ipanta mo katulong. Ha? Ihatag niyo dili! Uno! Hala, uy, naunsa man ni siya. Uy, kalain, ani niya. Muram na siya giyawaan. Dos! Oh, Bilhor, di ni masulbad sa ingon na ining pagi. Bisag hutdon paminimo sa pagpatay, di yun mo makuha ang kupa. Sa ing taon, Bilhor, utang buot. Itugya na ang imong kaugalingon sa matuod nga Diyos. Pagmata na, Bilhor. Sina. Bibip! Wala, dodag yung kunin mo is. Ha? Wa, gini mo gisulti ang tanan nimong sak. Mauna hinungdan nga wa pa yung tamayo ron. Kinanglan nga isulti ginani mo ang tanan. Kay kung dili, di yung ta mga ayo ine. Boss. Ursa na to rin. Boss, dahil nakasulti na mo, boss. Ganto ako nung karoon magtago si Kura sa mantuyong. O ba? Oo, boss. Kumaura, dito maglangan. Tultulong ta ka na napita kung asa siya magtago. Tara, boss. Kung unsa gitang pagipadesimo ninyo mo ay sunda. Bitaw, gusto ba ka mo maayo? Oh, come on. Gisunod na mo magda. Nangupisal no mi. Well, nakalawat na mi. Unya, nag-ampurasan mi. Oh, come on. Giyon sa man ninyo pagampo. Ay, ang pugod. Mingon mi nga. Ginoo, tabangi mi sa among problema. Unya, pasiluasan mi sa among mga sa... O di na gyud mi mo usab sa among mga dawtang binuhatan. Oh, come on. Tingali no daghan kay mo gipanghimo nga sa Luis. Mo nang lisod kay mo ayuhon. Di sa daghan kayong magdaay. Oh, come on. Ikaw iguro sad good. Ang dako gyud namong sa maura gyud ang pagpanulis. Oh, come on. Oh, come on, wa nagilain. Oh, secret na lang ng uban good. Oh, come on. Wadaan pa ko. Dapat kami mo ay una ninyong sultihan sa inyong mga sa. Kay basa ng paagiha, maluwas mo na mo. Oy. Ikaw sa Tonyo. Basta nagwa mi ninyo sultihan ang tanan ninyo sa. Unsay wa ko taon. Na, ikaduhan, magani ko nagumpisan. Isulti gyud na ninyo ang tanan ha. Ayaw ninyo binli. Yung gani mi hukmid day. Kami ray nahibaw sa among kaugalingon. Galis nga gambi na imong ilong. Ha? Oy, ay kalimot. Nalawas ni Luis akong gisudlan. Nagparihas lang baya mo. Bisay. Say bisay. Nagparihas lang gyud mong duha. Bisan pa siguro ligoon pa mo no og sa kabaril nga bindita. Ay. Di gyud mo malimpyo og di mo maulian. Grabisag ka day, oy. Ay, sa palabi eh. Oh, come on. Magda. Daday. Alam mo kabalakal. Kay lahi na mi karon. Sigurado mi nga maulian ra gyud unya mi sa among normal nga kahimtang. Oh, come on. Bitaw. Ha? Samo ang among mga asawa. Mutabang unta mo ampo na mo. Di ka magsige mo bagulbol. Oh, na gusto. Oh, come on. Iyan po hinoon mi. Lisod man kayo nga magsige mo og yaw-yaw nya. Di mo mutabang na mo upangaliya. Oh, Hinubi come Luis, on. oy. Kami na hinuoy sadaan nga kamoy nagpabadlong. Ay, wa man mi mo ingon nga kamoy sadaan. Niyang lang mi nga mutabang mo na mo og ampo. Aron ba madali mi nga maulian mi. Oh, come on. Wa na mi mag-uwang ninyo, oy. Surti na lang gani mo nga gitagad pa mo namo. Nadaday, Magda. Andi lang ni nato, Di na natin mo lales. Kay, wala, layo. Kayo tagmaabta na sa atong istorya.
Simple kini, simple. Ha? Pagtinabangay og dili ron panahon sa pagdinumtanay. Nausar ba ka, Kura? Nahibaw ba ka kung usa ka delikado ng imong kibuhat karon? Drakor paminaw. Nahibaw ko nga dili kasama kadautan sa akong anak. Usay buti mo ipasabot. Panahon na, Drakor. Aron magbag-ota sa atong kaugalingon. Panahon na aron talikda nato ang sayop nga binuhatan. Wa ko man hiya aron maminaw sa iyong mga wali, Kura. Mianhi ko aron imong atubangon ang imong anak. Kaya kung dili, mamiligraw ang imong kinabuhi. Ug unsa sa inyong pagtuo? Nagtuo ba mo? Nga maluwas mo sa inyong pagtabang ni Belhor? Gusto na, Kura. Dili, Drakor. Kay kung mailog man nato ang kopa nga tuwa karon ni Padre Simon, kitang tanan, mahimo gihapong alaot, kay ihadta nga to sa kayo sa impyerno ni Belhor. Di na tinawag. Bukha ang imong mga mata, Drakor. Og ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Kinahanglan nga mo balik ta og musimba sa matuod nga Dios. Mga kauban, dak pareho kimaghana og pusa. Ug dala niyo sa atong bagay, Lord Bihor. Sila! Drakor pagmata. Basuli na ninyo ang inyong mga sa paghinulsol na mo. Hilom na, Kura. Ayaw pagdagang istorya. Buhi ko ninyo. Dili ko mo upan ninyo sa impyerno. Buhi Tukti ko. sa bayo. Kinahanglan nga di siya makabuhi. Oh, wa na. O, come on. Naguol na kaayo mi. Naguol na kaayo mi ning among kahintang karon re. Gusto na gyud namo nga mamaayo na mi. Mo na among tuyog tumon. Nakasabot ko sa inyong gibati karon. Pero sa ako nang giingon ninyo, taas ang proseso nga atong paghimuon. Nagkinahanglan kita og deliverance prayer. Aron maabog na to ang mga demonyo. Gusto ko nga ako yung unang masugdan, Dre. Dungan teton. Oh, come on. Di mahimo nga maguna ka diyan. Unsa biya ka ko, come on. MDD. Sindi. Mahimo di ang dunganon? Ako gindi kas Manila mo. Da. Oh, come on. Anong di man nga kita mangduha nga nagkailis og espiritu? Kita man duha. So kinahanglan gyud nga magdungan gyud ta. Oh, come on. Si Padre lang atong pagbuton. Mahimo mo og dunganon. Oh, sugdan din na to, Dre. Oh, sige. Pero gikinahanglan na to ang puasa. Ha? Puasa? Oo, siya man puasa, ha, Dre. Oh, come on. Kinahanglan nga dili mo magbusog og maayo. Hala, masog na ba kay ko, Dre? Nakakaon na ba kong tulo ka hiwa nga balbakuwa? Sa ba ko, Dre? Oh, come on. Kinahanglan nga magpalabay una kita og oras. Mahimo karong mga alas 3 sa hapon. Atong sugdan ang paghingilin sa mga daotang espiritu. Diin kabagikan, Kura. Ngano man nga mura kag naglikay namo, ha? Do na ba'y problema? Kuan, wa man agaon. Gikan ka bang naghilak? Wa agaon. Gikan lang kung mipahuway. Pero, unsa kining balita ang akong nadungog? Tinuod ba? Ngawa ka na mo serbisyo dito sa simbahan? Kuan, nagpalabay lang una ko sa panahon, agaon. Ilabi na nga, init kaayo ang isyo bahin ako. Dili ko gusto nga ilan na hinuon kong dumtan umaayo. Pero, wa ka ba malimot? Nga doon na kay bugat nga tahas karon? Gisultihan ako ni Drakor. Nga kinahanglang makuha gid nato ang kupa. Very good. Muna'y gusto na kong madungog ni mo, Kura.
Pero... Ayaw ka balaka, Kura. Ni ako uban nimo. Gila tamang ka nga akong inahan. Ha? Gila ta na ka. Dali. Duol na ko. Og kupti ang akong mga kamot. Felix to. Inahan ko. Gitawag ko nimo ka. Nga imong inahan. Oo. Mama. Nalipay kay ko nga. Dako pa na ikang buhi. Anak. Ma, pasaylo ako. Nahibaw ko nga nakasa ko nimo. Pero nasayod sab ko. Nga dili ko nimo pasagdan og biyaan. Iho, anak. Di gugma ko kaayo ikaw, anak. Oh, Felix to. Sa tinuod lang daday no, naluoy na bala ako nilang Luis og Tunyo. Pero ako lang yung gipugngan. Walang gid ko magpakita nga naluoy ko nila ron. Makatuna na sila silang kinabuhi, Magda. Mga dagko naman na sila. Ug nahibaw na sila silang gibuhat karon. Nag-ampo gid ko para nila day. Nga unta, maulian na sila ron magpuyo na tang malinahon. Oh, mauman sad ko ba? Ano na akong nag-ampo sa hilo, Magda. Pero nabalaka ko na gunahuna day. Unsaon na lang gid kahano kung di gid maayo sila si Luis ug si Tunyo. Mao na butang nga dili kita makatubag. Pagbuotas kay tasaan kon unsa gyud kinutuban ining tanan, Magda. Ikaw day, makadawat ka nga. Ingon ani na lang gid sila. Ingon anak na lang sila permi. Nagkasabot namin ni Tunyo, anak Magda. Nga dili gid ako siya dawaton samtang ingon anak pa ang kondisyon sa iyang kahimtang. Ako baya day no, musugot na lang ko nga ingon anak si Luis. Bahala gid na mao iyang lawas nga gisudlan ron. Uy, ambot ang gid mo, Magda. Naara nimo kung makaako ka nga imong kadog lawas kung bana. Pero unsaon ta man ana, kun wa lagi kasulbaran. Ha, naara lagi na nimo. Basta kay ako, dili gini mausab ang akong gibarugan nga prinsipyo. Di gid ako dawaton sa Tunyo eh, hangtod nga di siya maulian. Kinahanglan nga maulian siya siyang normal nga kahimtang. Was, pagkatinood lang is, kasurindiro na kay ko ini atong kahimtang, oy. Oh, come on. So, ko'y kasurindiro. Musurinde na noon ta. Nga, nanatkuan, nga taas na kaya nga itong nasubdan. On sabi ka, oh, come on. Di ka dalim ni naitabo na to ron is, oy. Tangan kintrahidya nga nitabo sa atong kinabuhi ron. Ay, naunsam ka to, oy. Nga kalit mo lang kang nausap. Oh, come on. Natural. Natural lagi yung reaction ako is kay tiyaw mo. Di kumpisal na ta. Di kalawat na ta. Nagampo. Yan na sab ning deliverance prayer. 5 ka na. Aw, unsaon to man? Gusto mo ka nga mamayo ta? Pero lang daw magsige reklamo. Oh, come on. Pero ang pangutana magud is, kung maulian na bagyot unya, tayo human sa deliverance prayer. Ay, nausap ya ka, oy. Kalit man lang ka, kabali ng imong uto. Imbis ako mo'y angay ni mong dasigon, ako naman hinoy, midasig ni mo ron. Oh, come on. Ay. Unsa na ba ang oras sa is? Pinalas, Lis. Mo'y tugo ni Padre Simon nga mubalik ta sa iyong opisina. Kay adto niya himuon ang paghingilin sa mga demonyos ng lawas. Oh, come on. Hapit na alas 3. Sa to pa alas 2:59. 2:59. Ay, bida. Ngano pa man sa buoy nga misod man ka sa akong lawas taon, oy? Oh, tanawa ra ka. Ay, napagkikyaw-yaw diaton. Mangandam na ta, kay taas na ra ba kayo ang atong puasa ron? Wa na ra ba man niud to? Wa na ta man niud to og mo snacks. Oh, come on. 10 minutos na lang is. Ato nang duolon dan si Padre Simon. Nana, sige. Tanaton. Oh, come on. Na guys, magpuasan na good guys, ang duha ka makasasala no. Charis, makaingog makasasala, babura pag dili makasasala. Anyway, sa mga dinganan mamati sa atong pa-outro, yung may next na video, tugot kayo man natin drama nga mga kalaga, bungoton. And share ko lang, pipila ka days, wala ka upload guys, kay oh my god guys, nagasigaso ko guys sa mga papeles ni mga papa, kay kagahapon pag yun ang ihang opera, and karon nag-relax siya, pero unya, kami kamutan ako na
upload. Ayan, ilingit niyo po gusto ko kayan. Ayan, okay yan diri guys. Napod sila new arrivals. You can see. Dito ta mga tanak kay medyo pricey dyan na guys. So, di na ito na. O niya, dagang patikod na nga na mangita ka mga tiglahin. Okay na to. Napot dito ang mga suluton. Okay, sulod na tayo guys sa mga canchins. Okay, pero sa daw sa gilid. Ito sa pinakagilid kay medyo chippy. Kaya lang sa tumbusa. So, Givaldi, doon na nakaserve na kanin. Okay, so bali 20 guys. Medyo pusog na may ani. So, let's go. Let's go back para makakawa natin sa itong paniot to. And mag-upload ni Bagkeruhan. So, unya pa dyan ko maka-upload. Gabi na dyan ninyo ni ano nga ito mga dramas. No? Oh my God, nandiyo din po yun sa SPA. Kasi, hindi man ni sa hair nail. Agwanta lang din. Masama na ako din pag reaction video guys. Sige lang po baktas. Kung dili po, pinahanglanan naman yun guys. Kung di ko magbaktas, hindi ko mag-vlog. Naku guys, pending ito mga dramas. Manang maski pag ko ano ka ng busy kay ko, maski pa si kuglako-lakaw, tungod kay nagkasikaso ko mas mga tamban, and sa mga paniod to, whatsoever. Ay, nag-vlog yapon ko guys, ganit na yung magtanaw, pero I don't care. So, yan. So, okay labot sila, kumutan sila, basta ako, continue ko guys. Maglako ko na nag-video. Or pila ko din nga na nagpaano ko, pero na ko ika-video call. So, siguro gito mag-reaction video sa kubo. Bahay kubo. Bahay ka na. For sure, staycation. Charis, staycation, no? Ayan, so we're finally here. Abot ng gid guys. Karon magpukod na ka para sa panahon ito. Okay, so mag-reaction video sa itong bagot tamang na no? So balik ta guys sa itong drama nga mga kalagya bunguton. So ayan, nakasunod ra gyud guys ang mga bunguton sa simbahan ni Padre Simon. So unsa kay sunod may tabo guys no na kay balon naraba si Belhor nga tuwa sila gituwa og ang kupa na ilahang giilugan. So kay sunod may tabo ni atong drama no. So ayan guys, mga sa ta mabuo ra jud ako para reaction video kay wala ko sa mood. Okay mga anyway, unya tutod after may mga on imo na po may bangkeruhan kay guys nagto kog bangkero nakalimot jud kog palit butin ug ang bugas kay akong unahuna guys ang ako jung unahuna ang clip fan gani nakalimot pud ko sa palitunon na kaning isda ako jung ginunon nabi jud ko nalimutan may kay nakabutas so naka pinumdum kog gamay nila pa isda ay isda dai to guys sa akong palitunon. So, balik ka po niya gito kay namin mga palituno, no? And because, ano daw? Bulol. And because, guys, manatag kaon, matuna po ni guys, og bangkeruhan kay mo palit sa mga nami tuyo gito guys, mo palit may og konsumo. Kaya nakalimot yung ko gapos guys, og palit. Labi na sa butin, og ang bugas na mo. Pinaka-importante. Oh, di ba? Butin na po guys, nalimta na po. Bago pag ito nagisgot, di ba? Ay, nako. Reaction video. Okay guys, balik ta guys. Dabong dala sa ko gamay. So guys, ayan balik ta sa tong reaction video no nga kuan yung mga kalag nga bungutan. Medyo nawala gyud ta guys kay nagtalking pa mi guys nabot sa mga pasyente. Pasensya na guys kung wala kay ko upload no. Kay again pending ato mga drama. Loading as in loading kay wa tay connection diri wa putay kanagani ka chargean so lubat ako sa cellphone maintain so maka bar ako guys importante so kung adyo ko buhaton guys dito ako sa gamiton akong cellphone tungod kay importante kayo na matawagan ko no karon gani pila na ni ka percent dinapon ako ni palubaton so nya totoo kung mabot pod mi diri dinhan ako maka-upload so paningkamutan ako guys na ma-upload na jud mga drama ha kay nanaputi mabutay yun ako guys nagunahon pa lang ko guys daan sa itong mga dramas na stress na ko daghan kay ko i-upload ay no pero unsa man nato niya itong signal guys oy dakpo na lang dyan siguro nato ni siguro muli sa ta sa balay para maka-upload og mga dramas nato anyway nagpaabot ko ni nanay Inday kay para tulumi na mo ito bangkeruhan. So ayan matumig bangkeruhan guys kaya magpalit og konsumo na mo kay lisod kay diri guys na kanaging magpalit ka gito sa kantin, mahal kaayo guys ang kanon tag 15 asa ka na gamay ra kaayo. Kulang ra nimo isa ka serve. Mas maayo man jud na maglungag na lang. Sumana ang pat ni bugas ug ang sudan diri apag ka naman. Mahadlok na kamo kaon guys. I mean, burag di na kaganan mo kaon kay sa presyo palantaan nga nakadaan. Di ba? So imong buhaton guys, magpalit na lang jud og tibo.
Kaya para di na ka mapalit dito Sayan. Tara day ako makauban. Say hi to my vlog! Tara. Hinayan na kontingo guys kaya maulaw ko. Basta i-search nila ko. Hala, natin vlog ma'am. Ko na, hindi na ba tayo maulaw ko kaya nga naman na uban ako mga video gito guys nga alahang pa kung ipon mo to nga maulaw ko mga tag. And naipart po gito pangit kay ko no. I mean, na exposed dito guys. So, ay number 1 po na itong bugas. Mo to na maulaw po itong mga tag. Okay na siguro tanan na to mga vlog ito or to ang mga dramas mga yung atong ginawa. Nya kay dili man mo to maulaw ko mo hatag kay ang atong naong dito guys. Kumusta na ka? So, mo to na amot lang. Kung mga isiguro sila, di na pa ako makatag. Kung dili sila mong kuha na hindi pero kaya tag. Maula mong dito guys. Mas gusto pa nun ako guys na mag-vlog-vlog na wine makaila. Kaya kung na makaila guys, mas mawaw ko. Kaya syempre, pag umana na mangistok, madyo na sila. Maulo ko mangistok. Ay, nako naman. Ambot, tawa, dyan ako na kung anaambot na lang, no? Andrea, gani guys, mananaw sila sa quarter. Bahala sila. Ayan, ang mga kayo. Kaya, so, tabay. Na napoy lindot nga pantalon guys. Dali rin siguro madanya ng mga suoton ay. Pero dali ra bagya akong tamusot ana kay masulan ko magkuan labay ng pantalon, nakapait ko drag pantalon. 200 akong pali. I mean 220 ganyan ako 200 ganyo pa jud. Ayun na to ay kung kaya pamahanyo kay sayang guys. Ang atong ganyo di ba? Ipamasahin na to na para sa pangbangkiruhan. Sa mo to nga nakaanyo to nakasave tag 20. So matapalit ko pero since nakapalit ko guys, wa pa jud nako to siya nasuot. As in, tungod kay nagunahon ako. Kung suot ng tato, niya diri ara. Akong labunon, baga kay dugay pa jud to mauga. Mato nga dili na lang nako to dili na lang nako suot. So to na suot nako pagka na follow up check up. Pero as of now, wala pa man. So, di na ako suoton. Sagdi to nako kita. Okay, so daghang salamat sa mga namati ni atong outro sa atong mga kalag nga mga tanan. Of course, ato ang pa-intro data na imbis pa-shout out, watay na imong pa-shout out. Naglag-laag na ako sa may bangkerohan sa may San Pedro and I share with you guys na naaslay live-ban kagabi wako kadto kay di talagan stories. Karon no to pero may kauban. Pag na ikaw ba ito, si ay sa gito sa Santa Pedro, nagtingog-tingog na. Wala na tariya. So ayan, daghang salamat sa mga namati sa atong drama nga mga kalag na bunguton. So pipila ka dramas nato na pending again kay why tarong signal tariya. And mag-connect ko na panikamutan ako na ma-upload tanang dramas guys. Moto siya. Ang atong update karon. So as of now, di sa talagang pa istorya guys. Di sa takotob ka lang sa kinan. Road 10 para sa bangkerohan. As of now, din sa takotaw. Goodbye and God bless.